Ano nato ang atong kaugalingon kung giunsa nato pagpuyo ang atong kinabuhi uban sa atong isig katawo diha sa katilingban. Ibuhat ba nato ang angay nga buhaton isig tawo na kinabuhi pa kita nga may dignidad ug girespeto ba nato ang katungod ug dignidad sa uban? Makasulti ba kita nga andam na kitang muatubang sa kamatayon? Kung dili pa, duna pa kita'y panahon sa pagpangandam alang niini. Kay kitang tanan padulong man sa kamatayon. Mao nga magpuyog kita nga may respeto sa dignidad ug katungod sa atong isig katawo ug may paghigugma sa atong Dios. Kini usa lamang kapaagi sa pagpangandam alang sa atong kamatayon. Muhala no sa pitaong awit alang sa atong igsoon.